Abang ah. Ah. Dynamite. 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 Wala naman lagi maahas video. Oo. Hala Hindi, na video. bagay. Oh, bagay kang kuam. Bungbong. Hindi. Ha? Akop, Hindi. Kuam kaning bangko. Hindi. Aga. Kaning bag. Oh, ha? Correct. Pinakapan. Yeah, yeah. Tunan siya ni. Ako nung kuan matay na pidjot. Hey. Okay, hallelujah everything. Tao? Dili. Hayop. Dili ka bang? Bagay. Dili. Ha? Dili. Ha? Dili bagay. Dili. Hayop? Dili siya. Tao? Dili. Sadi. Wam. Bagay na kita. Tarong aja kayo. Magdali kayo. Dili bagay? Dili. Ha? Dili. Dili na. Makaon. Magdali. Ilim nun? Ha? Ilim nun? Okay, ikaw bagay go. Ilim. Alang kayo. Maparihar ta. Ilim nun? Ikaw bagay go. Beer. Dili. Readers. Soft drinks. Mau. May klaro ba? Untuk sa. Hayop. Bagay. Hindi. Bagay. Hindi. Bilang bagay man kaya. Buang ka. Kaya mo bagay na. Unsa? Sama sa bagay. Hindi. Nas walay dai. Hayop. Oh. Hayop. Oh. Manok. Ha? Manok. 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 Dili. Manok. Dili. Manok na ko na. Manok na, sakto na oy, manok na. Tawa ala ka. Wait, stop it. Dynamite. Dynamite bomb. Oh. Arinda. Oh. Nara ni be. Be. Naradzo. Ibig sabihin? Wala na ibig-sabihin. Wala. Di me. TV5. Sini mo. Kapamilya. Oo. Babae. Lalaki. Player ba to? Hindi. Libo. Clear sa usahay. Clear ka na. Kutak-tak. Singer. Dancer. Dancer. Oh, dan sira. Sayang siya. Sayang na siya. Ano na nilay? Yolo. Gabalin siya, no? Ini. Tunla sa ikot. Unsa? Kaya! Dancer! Actor! Unsa oras sa makita? 50. Hapon! Makita ning salida niya? Gabi eh! Cardo! Cardo kita. Coco Martin! Nyam. Nampak kulang pa? Pusik sa pulo. Jadi, dek. Oh. Butang, Oh. nasa balay. Na. Bag, basket, ganang ballpen, papel. Dili, hindi. Maskulahan? Oh. Wala, hindi. Darang magkaning balay. Oh, na. Tibe, Hindi. bibide, Hindi. kuan, Saman. kaliro, Dili, hindi. Sunod si Kalira. malatuan, Ah, malatuan, hindi. dili, Hindi. kuan, madala-dala. Oh. Sige, dapita ng Dali. motor, Hindi. balunan. Hindi. Hoy, kanang oras niya, hoy.
Oras na. One. 1 minute na. 1 minute, gaga na. Kuan! Kanang silupay! Hindi. Naram ka yung balay! Hindi. Oo. Unsa ko din eh! Galibog na ka! Unsa ba na? Kuan! Mananap! Hindi. Mananap bagay. Bagay mo ka! Oo. Balik bagay sa mananap. Kaning tripod! Hindi. Cellphone! Hindi. Wala yan yung trabaho. Helmet! Hindi. Pagdali. Unsa mo na? Refrigerator! Hindi, di na madala. Madala-dala, ra? Oo. Ice. Bag! Kan! Dali. Wala na. 15 seconds. Nasa inyo Sa mo ah? Uy, isuting. Oy! Bawal daw. Bawal ka. Sa mo ka! Bawal sa inyo na. 5, 4, Galon! Galon! Wala, time na. 0 time. Duyan. Oo. Yeah. Madala na, bisa nga sa. Yam. Kala na, sumpay dyan na. Isip mo lang eh. Tao. Di! Dili! Bagay, hayop. Bagay! Iwan? Bagay. Ha? Bagay. Di! Tao. Ay, dili! Hayop. Dili! Buga. Ha? Dili! Dili. Halang na kayo ni. Asan na yung timer? Tatapit na daw. Dapat na. Dali ka dito. Tao. Dili! Bagay. Oh! Oh! Daram din na eh. Bahala ka niya! Saan ang bagay ito, no? Nasa balay. Oh! Ha? Oh! Asa na sa balay ah? Ilang ka binse? Ilang ka... No! Pwede dyan, Ron? Oh! Ilang ka binse? Oh! Kusina. Banyo. Di! Soup. Sana. Sala. Sala. Dili! Asa na yung kwarto? Pude! Pude! Kutson. Dili! Salamin. Dili! Asa na sa kwarto? Sili. Kondom. Dili! Dili! Wala sa balay na. Wala sa balay na balay. Kondom mo. Wala sa balay. Habol. Habol. Dili! Unlan. Dili! Mahigdaan. Dili, Pao! Pwede oh. Bagnol. Pwede pro bagnol. 40 seconds, 40. Mahigdaan. Kung saan? Nasa kwarto. Pude! Pude! Sampo? Pwede naman! Magalo mo lang ka. Usa? 20. About! Kwarto. Pude! 20 Pude! seconds. Kwarto. Down to 19. Katre. Dili! Salog. Dili! Nasa salog. Pude! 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 Floor mat. Dili! Floor wax. Dili! Tiles. Dili! 5, Usa day. 4, Parte sa balay. 3, 2, Time na. Flashlight ba? Pwede sa loob. Kaya nahagong man. Pwede sa loob. Tulog ka sa loob. Tulog ka na si Clay. Sanport, kamu bukaw! Gamit.